Pero mag-layout sa mi dire sa kuan Katipunan. Yeah. Katong sa gipos ni Bulanong Hilaw bitaw nga balay nga layoutanan katong atoang suportaan mga kaidol kay aron magkabalhin silang balay. So dirang sa kinan ni Bulanong Hilaw dia. Dirang area dol ato ipakita. Ito sa balay nila. Ito sa balay nila ito. Jara dol, dapat rin kini kasada dol. Oh. Mga pila ra ka metros gikan sa highway. Ya, diara po sila mamrita dol ya. Asa balay dia nila? Tanaw ka? Ta. So dool ra man po ni silang balay dol katong nasa video. So atong doolon dol. So nabot kita sa area dol. Mao din ni siya no. Muning balaya, muni ato ang kuanon ron, liyautan to dito dapita dol. So usa ko nga ni support ani dol ni Bulanong Hilaw para maliyautan ni karong adlaw. So layout lang sa ni karon dol kay kanang wa pa man pod ang ubang material. So karon ang target namong layout kay ina ko mag-layout duty pa pod mi dol. Kay tagaan to ning schedule dol ug kanang naay kanus-an ni siya matapok ang mga material. So schedulean na mo ni kay balikon na mo ni sa Carlo Vlogs team. Na po dire ko mga kauban dol. Oy, shout out day ko sa ato ang utan kayo. Ya, walang Panday Mason. Si Carlo, suportahin ninyo, di niyo suportahan barangon mo. Mo. Bitaw. Suportahin bitaw ninyo, daghang kay salamat. Salamat, bay pa salamat sa Sa manok. musuporta sa ni Carlo, daghang kay salamat ninyo sa 560 kapin mo siguro to o 55 kapin tong awang followers. Bisan ug katunga sa ako ang followers. Follow mo ni Carlo, Carlo Vlog. Salamat. Ay, pasalamat sa manok. Hindi nakatagal ko sa. Salamat ni Carlo Vlog sa iyang manok sa birthday Linda. Grabe kayo nakahigop sa baw. Salamat. Okay, palit to. Gasolina. Oh. Okay, na kay siyo ba? Kaya kay siyo 1,800 lang.